If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Lansiaga, Showtime Drama. Kagkaroon, suguro na naton ang pag-harata. Ba, Jo, ari ka lang gali diri nagapungko. Oo, Kat. Mapungko ako diri sa tupad mo, ha. Sige. Kamusta na gali si Lolo Ilyong? Okay na siya kuno hambal sa doktor. Siling sa ako ni Lolo Miloy, nakabugtaw na kuno si Lolo Ilyong. Ba, maayo gid kun subong sina. Salamat gid sa inyo, Kat. Kay Lola Basyang. Sa kay Lolo Miloy, Kat. Labi na gid sa imo. Hindi ka maghambal sina. Palangga namon si Lolo Ilyong. Siyempre, palangga ko ikaw. Kagbuligan ko ikaw. Swerte gid ako nga klase sang lalaki. Nga nakakita ako sang babae nga pareho sa imo ka mapinalanggaon. Ako man, swerte man ako nga klase sang babae. Tungod, nakakilala man ako sa lalaki. Nga pareho sa imo ka mapinalanggaon, Jo. Salamat gid, Kat. By the way, Ano? nag-chat pa bala sa imo sa Ethan? Ha? Oo. Nagapamangkot siya kung kamusta na si Lolo Ilyong. Ay, tinga sa imo siya mamangkot. Kaya pwede man siya makahambal sa akon kay updanan mo kami nga duwa sa trabaho. Tuod, no? Pabayin na lang si Ethan, Jo. Basta, hindi alang kapagamuhon. Okay, hambalon ta kadayon kun ano ginachat niya sa akon. Para hindi ka na magselos. Abi mo, Kat? Kabuot yun bala sa imo. Ha? Kag may anak kasiling ka nga, mabuot ako, Jo. Tungod, manamit ka sang batasan. Hindi lang sa akon nga boyfriend mo, kundi mismo sa mga upod mo sa trabaho. Ginistorya ko sila. Kabuot sila mo ko nga klase siyang babae. Tuod? Oo, Kat. Grabe ba? Abi mo, Kat? Ikaw lang ang tanan sa akon. Ikaw ang akon higugmaon. Kag wala na ako sa ibang pangahandom. Ang makaupod ka lang permi sa tanan nga tiun. Oh, inday nga matahon. Wow! Nabihag mo gid ang akon balat tiyagon. Tani hatagan mo sa paglaong nga ang Ari naman, nag-aisahan na naman ako. Kag, nadumduman ko naman si Pablo. Kamusta na yan siya? Ano ayan ang ginabuhat niya subong? Ay, ginapanumdum ko man na siya yayaman. Ang pamangkot, ginapanumdum niya man ayan ako. Kamingaw diri sa balay, Maano ko man? Ay, mayo pa siguro. Mapamul ako ay. Mayo pa dito. Malingaw ako. Sigurado giti na. Oo, husto. Mapamul ako. Dali lang. Ang pamangkot. May kwarta ako. Ay, husto. Ma-withdraw na lang ako. Dalon ko na lang ako ng ATM. Nagula man sa problema kay may salakyan man ako. Mahimos ako. Kag magpamol. Nagkahimos na ako. Malakat na ako. Ari ang akong salakyan. Abrihan ko. Siradan ko. Paandaron ko ng akong salakyan. Ano ayan ang maabtan ko dito sa mall? Kag pagkabot ko dito,
maano ayan ako dito. Dito ko na lang napaminsaron ko anong himuon ko Gasakay pa man ko subong. Ari na ako sa mall. Manaog na ako sa konsalakyan. Iday, paluoy ka ba kay Lola mo? Limusi man ako. Wala pa ako makakaon. Ay, Ari la pasensyahan mo na ha. Amo lang ini ang mahatag ko. Wala pa abi ako sang kwarta diri. Ay, salamat kid Inday ha. Kaluyan ka siyang Diyos. Salamat, Lola. Sige ha, mabilin ko na ikaw. Hoy! Dumayo haw? Ari ka digali sa karinderya ni Chay Punay? Oo, Mas Kubado. Kabalo ka naman. Ginlapyaw gid ako sa eleksyon. Hoy, kamusta gali si Mr. Do 50-50? Ate, siya ang aton bago sa mga kapitan. Ay, abaw! Dumayo haw? Ate, hambala siya nga, congratulations halin kay Mas Kubado. Siya gito yung ginbuto ko. Abaw! Awa, abi ko anay, dito ka sa piyak nagasuporta. Ay, hindi kay Mr. Do 50-50, kuya. Ote, wala gida siya may ginpadala para sa akon. Ay, hindi ka na lang magreklamo, Mas Kubado. Kay librehon ko na lang ikaw. Amo na ya. Mapungko ko di Ay, abaw. Daw senyorito ka kung makapungko ba? Chay Punay. Ma-order ko gali Libre ko no ni Boy Batangas ho. Isa kalinaga, pansit, bihon, laswa. Ay hala, naubuson mong baligyahaw. Natural na ya, kay libre mo. Pero kanamit sa mga pagkaon din no? Ay oo nami di ang mga pagkaon sila ni Chay Punay. Pero kabalo-kabala Mas Kubado, nga si tatay ko, nami man to magluto. Ayun tuod ka boy. Oo, pokto siya sa isa ka restaurant sa Amon. Sa una dito sa Batangas. Ay, kay sino restaurant? Iya ni Karen. Ay, buka nami ba? Oo. Ay abaw, puwerte magali si tatay mo ba? Pero wala na siya sa tatay ko. Uy, nga man Mas Kubado. Kay si tatay ko ya, magluto to. Wala yato yung ginatilawan. Pero insaktong pagkaluto. Ay abaw. Ay hindi man na pwede Mas Kubado. Nga magluto ka nga wala mo ginatilawan. Paano mo na karon mabalaan ko ng sabor? Ay, amo na yung abilidad ni tatay ko. Magluto sa yawa ay ginatilawan. Pero insaktong pagkaluto. Ay, nga anong menu ni tatay mo haw? Anong ginaluto niya? Ang ginaluto ni tatay? Oo. Ispalto? Oo. Ano man ang Rose? Oo, amo na hambal sa ako ni Mas Kubado. Ato ko na si Lolo Ilyong sa ospital. Ay ala, anong natabo kay Lolo Ilyong man? Ging kastigo siya ano? Ano? Ging kastigo siya? Oo. Ay, ano sala ni Lolo Ilyong? Ba, nagakabala ka kagidaw? Oo kadiri siya nagalin sa balay. Nagkadto di si Jojo kag si Lolo Miloy sa akon. Ano? Oo, kag namangkot sila kun ari diri si Lolo Ilyong. Tinghambal ko nakapauli na. Gali kay. Oo, may nagkuha siya kag din kastigo siya. Ay, ang buta. Nang Rose? Ha? Nga daw paus ka. Natamaan ko abi ka o na isbuko. Hala? Anong natabo sa akon man? Nga mo na lang sining pagkabalaka ko kay Lolo Ilyong. Hindi ayhan. May luyag na ako sa iya. Ala.
Oy, Marites, nga mo sinang itsura mo? Ay, Marisol, nainit lang ko Ay, nga nainit kaya? Hamakon mo na, naperde ang kandidato ko. Amo ginayang eleksyon May perde, may daog. Ay, gani man. May dason pa man Oo Ote, Marisol, Ano? pilay ang ligis mo. Gamay man lang Sa piyak, Shin, sa piyak, 200. Ay, tuod ka? Ote, di na. Ang iban, ginbakal ko bugas. Ang iban. Gintong its Abaw. Uy, hala! Ari ka mo di galing nga Ay, oo. Oy, mas kubado, mayo kay ari ka. Sabing kaya makadto. Ako? Hindi si mas kubado. Juan, makakadto ko sa ospital. Bisitahan ko si Lolo Ilyong. Ati, maupod ko. Ako man, maupod man ko. Ay, nga maupod ka mo yung adwa. Para libre pliti Ay, Marimeloy. Pre, mayo kay ari ka, pre. Pre Berto. Ay, nako, kamusta? Bawa nakalagaw ka man sa market ba? Oo, nagbalo ka naman. Amo man na ganing nakahilawan ko mag-inopdanay tablang adwa. O gadi ba do, dumayo man gadi kung opdanay ta kay kasadya. Te, si Primo Ilyong daw lapit na lang tumakagwa sa ospital. Si Ilyong, why, tos pa rin Ilyong saga, nagtusugid, why, tupa ng pagkatigulang. Gabad? Ang natabo to kuno sa inyo nga, ang natabo to sa inyo nga dinalagan ka mo kay gintiro ka mo. Ay, kung si Ilyong ti mo pasugiron, Premiloy, ay, ginaglulospad, kagid kuno ga ilihi, kagid kuno sa... Siya nano ni sa short mo. Ay, ambot na lang gid. Kung pamatian mo lang gid si Ilyong, ay, makuhan ka gid Premiloy. Makibot ka gid ka ikaw gitong inatumpok iya. Grabe, gagaling pinagkabala si Boy. Hindi na matuod. Kaya matuod, siya grabe siyang kulba ni Ilyong. Sus, nado nga ginagubay ko galing si mo, Roberto. Ay, si Ilyong na nga may utang ba na galing sa ako? Abi mo, Premiloy, ako mamiguhon gid kong tao. Ay, si Ilyong, why na iya. Why, ginanga kayo si Ilyong. Ako lang patihi kay mamiguhon ko. Dala mo ng ATM ni Basyang. Oo, dala ko nga man. Why ko di kwarta, pahulama ko na anay. Ay, Loy, maayo ka ari ka na sa balay. Saan to ko Loy magwa si Ilyong? Buwas na to si Ilyong magwa. Magwa na siya buwas? Ay, abaw, sa kalawig man, daw pilaman kasi mana nga, way ka pa uli doon si Ilyong. Ano nang itsura ya to, Loy? Ate, siyempre si Ilyong yapon. Nagwapo man siya, Loy? Nagwapo man siya? Nagturo tambok na siya. Ay, kaluoy man. Si Sky, nadala mo na to sa iya, Loy? Nadala mo na si Sky sa iya? Way pa, ipatulog ko lang siya. Habalan ko to siya kung makagwa ka. Daloon ta ka kay Sky. Ay, abaw na mayo na, haw. Loy, daw dako na gurong gasto mo, no? Dako ng gasto mo? Gasto ta? Hindi ka magkabalaka, no? Akong bahala. Mabulig ako sa inyo. Tuod ka na Katarin. Kung makabal ka na, dako ka na sweldo mo. May sweldo na ako, lo. Hindi ka magkabalaka. Teacher ba lang apo nyo? Ay, do? Teacher ko na, ba't ko na doon nagkuutang? Depende mo na, lo. Siyempre, ginagamit na sa pagpangabuhi, Magkabal siya, may pagabuhi na siya Oo, balalo. Permi ka balaga pangayo sa akon. Ay, ipus lang, ipus. Loy, ano man, abi ko anay kung sa akon ka lang kapangayo, pati sa aputa, kapangayo ka pa kwarta. Gahulam ko, kay bayaran ko lang magabot ka.